Gipaubos na sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang Surigao City ug ubang lungsod sa Surigao del Norte. Samtang buot sa Zamboanga City nga i-extend ang MECQ status sa syudad. Ana ang report ni Cyril Chavez. Gikan sa Modified General Community Quarantine o MGCQ, gipailawom na karon sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang Surigao City ug unom ka lungsod sa Surigao del Norte tungod sa kalit nga pagsaka sa COVID-19 cases sa maong mga lugar. Lakip sa unom ka lungsod ang Claver, Gigaquit, General Luna, Malimono, Placer ug Sison. Puno na sab kuno ang mga pampubliko ug pribadong ospital. Ubos sa executive order nga gipagawas ni Governor Francis Matugas, essential travel lang ang tugutan. Gamiton ang quarantine, travel ug work pass. Dunay liquor ban ug ang curfew hours sugod alas 9 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Mulungtad ang MECQ kutob June 4. Samtang nagpadala na og resolusyon ang Zamboanga City Local Task Force COVID ngadto sa National IATF nga ipaubos gihapon sa MECQ ang syudad hangtod June 15. Unang gipailawom sa MECQ ang Zamboanga City niadtong May 8 tungod sa padayong pagsaka sa COVID-19 sa syudad o gilugwayan kini niadtong May 14 kutob sa Lunes, May 31. Sa karon, kapin 2,400 gyapon ang active cases sa syudad. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.